lang gud nako, kay wala ko lingaw. Okay guys, welcome sa among vlog. Ako di ang trabahoon ron kining magdugang ko pusti sa kaning kuan oh. Diani kay kulang ang pusti ba. Basig mubaha na pud sunod. Damagan og tubig. Mabalit-ad ning giali-ali diri. Mao ning dugangan na lang nako ani para maligon-ligon gamay. Di ba? Magbangag sa ko. Oy. Meanwhile, Asa naman tong upaw oy? Namingo naman diri. What? Naa siguro to sa luyo ay. Naa siguro to diri ay. no. Tanawa lagi, naa diri. Ginagawa mo. no. Santo. Tuan na pod. no. Hoy, Bukdoy! Ikaw man di na! Dali diri, balik diri! Balik! Meanwhile, Hahaha. Unsa man doy? Maunsa ka ron diha? Ikaw na sige labay-labay na kog bato na gani ha? Ilabayan mo ang bangag diha? Sana all. Trip lang gud nako, kay wala ko lingaw. Na! Maran! Trip-trip sa imong mata. Habwa atong mga bato dito. Kato imong gipaglabay dito sa bangag. Way hinungdan na imong trip-trip na. Magbalik-balik ko anak kong trabaho. oh my God! Wah, Wa bitaw. Kana imong gi dula-dula dire sa kuha. O gipangita pa na di mong tuba. Malingaw pa to. Sana all. tuba na pod. Nag-inom nakakinutil kagibi eh. Tanawa ni mong trabaho. Oh, oh, oh. Oh. Uy, Sana all.